Nagpadala og mga personahe ang Davao Light and Power Company sa Cebu Province alang sa pagbalik sa kuryente sa mga naapektuhan sa pagbaha dala sa Bagyong Tino. Sumala ni Fermin Edilion, ang head sa Reputation Enhancement Department sa DLPC, sa impormasyong nakuha sa GMA Superradyo Davao. Duha ka team nga gilangkuban sa 11 ka mga linemen ang gipadala kauban ang mga dagkong ekipo sama sa bucket truck ug uban pang mga tools. Ang mauma personahe dunay kahanas alang sa pag-ayo o pagbalik sa linya sa kuryente nga naapektuhan sa kalamidad. Bulungtad ang deployment sa DLPC hangtod sa kinahanglan pa sila sa Cebu Province. Kay namdumang nakasinati og halapad nga pagkawala sa kuryente ang dakong bahin sa probinsya sa Cebu human ang pag-igo sa Bagyong Tino. Base sa ulahing datos sa Visayan Electric Company Incorporated as of November 5, anaa pa lang sa 43% nga nabalik ang kuryente sa mga apektadong konsumante. Lakip sa mga naapektuhan ang lungsod sa San Fernando, Minglanilla, Consolacion ug Liloan ug mga syudad sa Naga, Talisay, Cebu ug Mandaue.